Daka na punta diri sa Mandawi Migag Grand Opening. Mao man niya second branch uy sa Migag sa medyo malito Bisaya Squad ba. Di ba? Okay kayo, lami kayo. Karon na ni nag-open pero wear pa kay ngani ka full pack ba. Ya paglingko na to giserban nito oy. Timing sa kayo kay tay pinapon naman. Daming gutom ba diri oy. Apay tira andama na luto na ni karne oy. Sus umay na jud kayo kay nagi kay kauban diri ba. Kuha ko pasalamat kay tanaw atong kuko. May ko sa ta sa tong kuko oy wear pa magayo. Nya pimo sa Facebook ba. My friend, pabilis paliw ko palo guys. Magunsa na mi kuha ka mo friend. Og sa diha gamay na ikid luto na jud. Mo sa ganahan diri sa Migag ba kay 299 barato ra anli sa gipsal mo good. Pak ni gigital na my friend. Di lang maayo kay luto pero ngilngig may kay mo chap-chap oh. Sa karne, gigutom na bang tanan? Uy, time pa sa before ta mga on LR ganito sa showbiz eh, picture before nga on ba. Bebe, naluto na bang karne? The moment of truth na ta kay gutom na kay di MD na. Nya kami mga Koreano, steak kani mga Koreano hili man dip ato na itoslo sa lain-lain nga dip. Wait, there's more. Kaya napat ang mga side dishes. Awahan yung mabayran unli. Sang gipsal pero nakapasa may unli nga kuha ni side dishes. Atong sugdan, tilawan nila side dishes. Nakasalay fried talong, cucumber, crispy kamote. Guban pa. Okay rin na nila side dishes. Kasi importante, usari uyab. Doon na sa sila mga panghimaga, sa sila macaroni, salad. Coleslaw. Busa, ayaw na mapaslo-slow diha. Uli sa mga ganahan mag-rice ay isang gipsal na po tayo kong opsyon kay siyempre Koreano ba ito nakata na lechugas guys nga na niya siya pagkao no imaraposto na ang karne diha sa lechugas ni ka magpoto si mo dang si mo ba nara ka simple oy yan at naman tag kimchi iksong kimcho nagparipil pita kaya lilagay ni diba sulit ug siyempre masulit kini kung na drinks natural lain sa KY drinks tukan sa tanang kalakiha pagka perfect mong naway sama ni kabugnaw sa inyong relasyon sa una pero base nagtuo mo kameraduhan ni Pabili sa ito sa ang Heloy og si JNK Fam Squad. Bebe tuloy kami usahan yung paggamit sa chopsticks be. Talong nga riyag tudlo kol. Ricardo tanay kolda. Og shoutout tayo sa atong mga staff dire. More mag-reserve dire si Iki from Bakay. Salamat kayo inday sa mayong serbisyo. Magunsa mi kung wa ka. Kaway sabi? Ano ba? Pero tempe sa kumusta ba tong uban na to gigala diya ba katong luto? Agay na wang kakapoy sa magluto. Pa picture cluster ka puno re. Unya matanda lang ko kumusta man tanan diya nakatuwang tanan pag humana sa vlog. Agay kagilokol. Unya so may papaabot ninyo. Aras na ato suportahan medyo malito Bisaya Squad just ko puno. Silang second branch. Congrats. Na siya rin mutang diri sa Mandawi guys so na sa San Miguel Corporation. Hindi lang pampamilya dadana sa diri yung mga barkada guys, yung mga kaaway, yung mga best friend. Sa mga nay uyab okay kayo. Watag ba magkaon mo diri magkita ba yung forever, di ba? Unya, shoutout po dita. Atong suki nga si LFE Doidi from Bulacan, nga way sakasaka sa PK. Og LFE Mommy G who from Paranaque. That's all for today's video. Mindset ba ano sa natuog mo? Ipalo sa kuning Ma'am Seri.